Mateo Kapitulo 19. Og nahatabo nga sa nakahuman si Jesus niining mga pulonga, mipahawa siya sa Galilea ug miadto sa mga utlanan sa Judea didto dapit sa Jordan. Og mingsunod kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan, og sila giayo niya didto. Og mingduol kaniya ang mga Fariseo sa pagtintal kaniya nga nagaingon, matarong ba sa usa ka lalaki ang pagbiya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Og siya mitubag og miingon kanila, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaki og babaye? Og nag-ingon, tungod niini nga hinungdan, biyaan sa usa ka tawo ang iyang amahan og inahan, og makighiusa sa iyang asawa, og silang duha mahimong usa